Aprubado na sa City Council sa Davao sa third and final reading kaganihang buntag ang Moral Recovery Program Ordinance kod MRP nga giduso ni City Councilor Pilar Braga. Ang MRP usa ka national campaign alang sa moral renewal nga naglakip sa objectives, strategies o cumulative experiences. Namugna kini pinasubay usab sa Presidential Proclamation No. 62 nga dunay petsa nga September 30, 1992 sa panahon ni kanhi President Fidel Ramos. Ang proklamasyon na nawagan alang sa moral recovery sa nasod o gidasig ang aktibong partisipasyon gikan sa tanang sektor sa katilingban. Kini miila sa panginahanglan alang sa moral nga pagbag-o sa pagtubag sa mga social issues sama sa graft and corruption, patronage politics, apathy, passivity, mendicancy, factionalism o lack of patriotism. Naglaom si Braga nga makatabang ang Moral Recovery Program Ordinance aron mas mapalambo pa ang local government unit dili lang ang mga empleyado sa gobyerno apan lakip na ang mga residente sa syudad ug mahimong modelo ang Davao City sa pag-institutionalize sa MRP. The objective is to uphold the 7 core values of the city government of Davao in attaining and sustaining optimum performance, quality service, and ultimate client satisfaction through leadership, good governance, service excellence, resiliency, utility, unity, integrity, and discipline. Okay. In other words, sa City Government of Davao, we're gonna put up integrity circle in every office, in every department.